mga anak yun, pertin akong lipayag, yatiman ako ang mga anak. Na, mo na hindi siya padula, ang kinamagulangan na mo, si Janjan. Diyos nga gamhanan, amahan na mo nga nasging harian sa mga langit. Naghangyo mi Ginoo sa langit nun nga kaalam, ipadagayas matag-usa ka namo. Nga ang maminaw o Diyos, ang mga pagtulunan, dili mo labayng kawang, kundi mutuhop silang hunahuna, silang kasing-kasing, nga gikan ni ini Ginoo, mangandam kami sa duol ng pagpadayag ni Ginoong Hesus. Giyahi usab ako Ginoo, pinagis balaan nga spirito nga akong isulti, sumala gayod sa imong kabubuton. Salamat Ginoo sa pagtubag sa pagampo kim gangyo, tungod lang sa mahal ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. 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 Okay. Naay una nga slides nga akong ipakita sa inyo ha. No, marag makasulod naman tingali ni. Kining una nga slides nga inyong makita, no, atong lantaon. Kini una ni siya nga slides. Ngali, daghan kay mugmahuna-huna ba? Kay inyong lantaon na ay nangatulog. Naghagok pa tingali no. ano maghagok mo nang matulog no. Unya inyong makita diya sa pikas kilid nga naay pagbalik ni Jesus, di ba? Naay pagbalik ni Ginoong Hesus. Unya naapoy kanang usa ka panimalay nga naglantaw sila nga sa pagbalik sa Ginoo, nindot yun nga maandam ang amahan, inahan, mga kabataan. No, munang ingon siya, atong pukawon. Kuya, okay, no? Sa mga nakatulog. Dili natulog ni nga literal. Natulog sa pag-alagad. Tingali, nagbagdoy-bagdoy sa pag-alagad. Munang, mauning panahon na kining atong programa, pagpukaw kanila, gitawag ni Living the Message. Kana bitawng, magkinabuhi ka, sumalas, mensahe nga imong nabatnan, o atong higugmaon ang buluhaton nga gipiyal sa Ginoo kanato. Atong niyaging Sabado, naasahin ko dito sa Dumulog Church. Unya, naay ka na bitawng niingon dahil ang pastor, ang district pastor, si Pastor Noel. Pastor, naatay child dedication. Munang naigididikar na mo mga kabataan. Inahan mo rin, inadto bitaw nga sugilanon bitaw. Naigididikar ng mga kabataan ba? Niingon, gididikit para sa Ginoo. Ingon na yung pastor. Unsay ngalan sa bata? Tubag po itong ginikanan bitaw. Isa, Mister, igsoon, sister, unsay ngalan sa bata? Ingon dayon ang amahan. Ang ngalan sa bata, pastor, kay cellphone. Kaya no, mga moderno nga pangalan, cellphone. Ingon dayon ang pastor, moderno nga po dani, oy. Cellphone man. Anong cellphone man na? Isa, kuha na, pastor? Kanang kombinasyon na sa ngalan sa inahan o sa amahan. Kombinasyon na sa mong ngalan. Siya nganong cellphone man. Siya kanang pastor, Silya. Silya di ay. Kanang pon. Siya, punsyano mo ng cellphone. Di ba? Iyon ang pastor. Kinito yung ikaduha mo, arang-arang ni, arang-arang. Siya nga, ano siya ngalan sa bata? Si ikaduha. Kining ikaduhang panimalay. Yun siya, pastor, ang ngalan sa bata kay charger. Oy, kompleto na. Ay cellphone, ay charger. Siya, anong charger man? Siya, kombinasyon gihapon sa ngalan sa inahan o sa amahan. Siya, anong char man siya? Kanang Charmaine. Mas nilat. Kanang Jer. Siya, Roger mo ng charger. Ito, no? Hindi mo gagabion. Musintro ta sa kining pamilya malay. Banag asawa, mga kabataan. Gani, yun siya, ang bata, mataw nga doon ay pangalan. Unya, naapoy kana bitawng asa siya ang iyang citizenship. Munang nindot kayong kanta bitaw, kay ang langit usa ka malipayong dapit kung ikaw wala dito o pagkapait. Wow! Pagkanindot kista na, di ba no? Munang, gagmay pa mi. Nawala man to ako ang bata nga naikuan dire. Gagmay pa mi. Mili mi kana bitawng ngita migdamang. Ngita migdamang. Nya pagkabuntag, daghan man mi magigagaw. Pagkabuntag, mag-worship, magpamahaw, gagmay pagod. Paway digdamang. Ingon ditong isa. Paway tagdamang. Sige, paway tagdamang. Isa, tanaw ta si mong damang. Kuha din niyang damang. Nya pagkuha bitaw siyang damang, abli na niya, tok-tok niya. Tok-tok. Mugawas bitaw ng damang. Ito mo kolor.
ito mo kulor, gamay kay tiyan, tagas kay kulam mo, ito mo kulor. Ingon si tatatagadiin, mana. Anong ito, mana? Ingon itong ako gigagaw sa taga-unas ni sa saging, taga-unas. Ingon itong isa, parison kayo na sa kuha. Parison kayo na sa kong namang. Kuha po siya siyang posporo. Niya, abli po niya, tok-tok po niya. Nigawas bitaw, orange nga damang. Orange sa kulor. Niya, gamay nga po kay tiyan. Niya, tagas nga po kay kulamoy. Niya, kanang basko kay tanan. Isa, tatatagadin, mana. Anong orange man ang kulor? Yun siya, taga-kuani, taga-Bingala. Di ba? Ang mga damang, magkumuplans man. Sila po, yan mo na ilang ko anon. Paaway na. Sa dihang nagpaaway na. Uy, naputos ang itom. Ang gamay nga bata, ako, props, ako. Ang gamay nga bata, nagdagandagan siya. Ingon siya, kuya, ipaapil, nagpaaway ako, kuya. Napo na damang. Siya naapod kuya. Kuha siya ng puspuro, iya pong gituktok. Naagyo damang. Usara yung kabok, usapok puspuro, usapok kabok damang. Kawas ang damang, pero imong imagine yun dito, gagmay kaya, mugbo kay kulamoy, dako kay tiyan, dito. Iyon tayo mga igagaw. Tatataka din, mana! Anong, mugbo, managkulamoy, dako kay tiyan. Iyon siya, taga-balay, rani kuya, diha kuya, diha sa tong balay, diha sa ibabaw sa kusina kuya. Bitaw, ang damang, klasik-klasing mga damang. Pero nindot kayong kanta, iyon siya, kay ang langit, usa ka malipayong dapit. Ang atong pagkalumulupyo, dili ni ninyo taa. Tinuod ang damang, klasik-klasik mga damang. Pero atong pagkalumulupyo, sa langit nun nga puloy-anan. Abi ninyo, usa ka panahon ni ana. Muna akong pamilya. Muna akong asawa, muna akong mga kabataan. Kay baghisgot ang pamilya. Unya, sa dihang nanagko na sila. Abi bitaw ninyo, pagkadagko ginla, mas dagko pa sila sa amua. Oh? Tag-as pa sila sa amua. Gani, adto lang ni aging simana, adunay usa ka panghitabo, makapanglimbahot nga panghitabo dito sa amua. Usa ka bata, gibilin, no, nakit-an sa usa ka kanang nagbantay bitaw sa sementeryo bitaw. Ang nag-report ini ang usas mga angkurman sa Radyo Bagting si Mr. Herbie Lumanog, usa pod sa mga tigulang sa iglesia nato didto. Naman siya sa radio station, yang radio station Radyo Bagting. Nakit-an ang usa ka bata, no? Giputos og kana bitawng kanang jacket, gisulod sa ikubag, gibutang sa sementeryo. Taon, may gali kay nakit-an sa nagbantay sa sementeryo. Natingala siya nga may naghilak. Iyang gingadto, bata ug buhi pa ang bata karon. No, bastilan kay tanan. Munang nag-ingon siya dinhi, Andiya, mga higalag kapag laom. Dili gyud nato masabtan nga dunay mga magtiayon. Ana bitaw mga magtiayon nga di sila gustong anak. Nakoy barkada kayo, dili ko gustong anak kay ang anak samok istanan. Ang balaang kasulatan, ang Biblia mga higalag, mga kaigsuunan, tataw nga nagpadayag nga ang Dios ang nag-ingon nga ang mga kabataan gasa gikan sa Dios. Gani, no? Gasa ni gikan sa Dios. Gani si Adan og si Iba, gitagaan silang mga anak, nakabaton silang mga anak. Unya, si Hagar, nakabaton og anak, ang pangalan si Ismael. Si Sarah, ang ngalan sa anak, si Isaac. Munang, ang mga kabataan, mga higalag, mga kaigsuunan, gasa og bahandi kani, gikan sa Dios. Matod pas, Salmo 127, versikulo 3. Mga anak, gasa gikan sa Dios. Sila, mao ang panalangin sa Ginoo sa usa ka panimalay. Bahandi na sila. Nabitoy, usahay manggod kay usahay kitang ginikanan, mas mapalabaw pa nato ang bahandi kaysa itong mga anak. Na ay nindot kayo nindot kay sakyanan. Nya, yung sakyanan, gikan sa ilang balay, padulong sa opisina. Maura yun yung sakyanan, mga almost 5 million. Nya, lahi po yung sakyanan para sa iyang mga trabaho, sa iyang maadto siyang merkado, ngadtong suri-suri, lahi po ng sakyan, katong palangga yung kanya. Pag-abot sa balay, itong habulan. Unya, sa pa niyang bata nga gamay nga, kanang igo pa bitaw makasulat-sulat. Sa mga, nakita maglansang. Kita siya glansang niya. Kita siya, aun sa iyang sulat-sulatan. Nakita niya ang habulan siyang papa ang sakyanan. Busang gihimo niya, iyang giwakis ang habol. Niya, nagsulat-sulat din siya ito. Amo gay pagawa sa aman yung arman. Agay, ganong imong lang gisulatan. Perting sukuha sa amahan. Ang gibuhat sa bahan, iyang giguyod iyang anak, unya iyang gibutang ang kamot sa cemented bins, iyang gibunalan. Tulo ka bunal ang bata na kuyapan. Kuyapan sa bata, tinghalang amahan. Lisod po din high blaron nga amahan, no?
Dili mayo ang blaron nga amahan. Iya gigakos yang bata. Dagandagan siya padulong utos. Pinakaduol nga kana bitawng kanang hospital. Pag-abot dito, gi-x-rayhan ang kamot sa bata ni Dr. Putlon yun kay nangagupok. Abi beta ninyo, nihilak pag-ayong amahan. Iwan amahan, dong pasaylo ako dong. Kay ang iyang nakuha nga bunal di ay, sultihan ta mo mga pinalangga nga mga naminaw karon. Iyang nakuha nga bunal katong paratang-tang sa ligid. Ang bata bitaw, nigako sa iyang papa. Kana bitaw, pikas kamot, nigako siya. Pa, ay lagkabalhak ka pa. Pagbalik sa Ginoo pa, buhatan ra kong kamot. Ang rabit laliman ka na. Unya, ang amahan, perting hilakan niya, pauli sa silang balay, gisipa niya sakyanan, sige sagsipang, kundi patungod si mo ha, dili maputol ang kamot sa kong anak. Yan, nilibot siya sa likod, gilantaw niya kung sa'y gisulat sa bata. Amin ninyo, sultihan tamo, ang gisulat sa bata, Papa, I love you. Stila na no? Atong mga kabataan, mga pinalangga ang ginikanan, bahandi ni, gasa ni, gikan sa Dios. O kining mga kabataan, no? Ang mga kabataan, abi ninyo, mao'y tinubdan sa kalipay o kanang kagarbos sa usa kaamahan. No? Diba? Sa dihang akong asawa, ako bitaw asawa, nang gitugyanan mis Ginuog anak. Ingon akong asawa, kumanyo na uminyo, mga duha ka bulan, anak ko sa, kasukawon. Igon sa magaray. Igon siya nga, lain man akong gibati pa. Igon dito ako ugangan, nanay Norma, kanay mong asawa, buros na na. Alipayan, magyong kayo na ako. Lipay kayo gusto na. Unya, kanadeng magsabak, no? Kuan man na yun, magsukasuka man na yun, no? Unya, dayon, akong asawa, nagdako ang tiyan, pero nagsisiyag higda na, magsigil lang higda. Ang sunod bitong himo bitaw, niabot ng panahon nga siyam na gyud kabulan. Pagkasiyam na gyud kabulan, sa kapanahon niya na ingon ako ang asawa, pang. Sakit na kay ako ang tiyan, pang. Sakit kay ako ang tiyan, pang. Pang, kanang mga nakay na jud ko. Munang ako nagdagandagan ko sa akong igagaw mga namin miskulas yan, dagandagan ko pa dulungan to sa akong mga igagaw, bilikan. Nya na ako naabtan si Manoy Dani, Noy, ako ang asawa Noy ba, mga nakay na Noy, atong sa ospital. Subida dahil sakyanan. Wa may service ato kanahon na kato bitaw kagang-kagangon ra kanang bitawng minidam perting untula. Subida ding minidam. Pag-abot gyud ito sa balay, sakay dan mi sa among asawa. Dayon dagan na minidam padulong sa balay-balay. Dayon abot sa balay-balay. Pag-abot sa balay-balay dito sa Karaan Hospital, Provincial Hospital. Yung doktor, sige atong IIE. Sige Mrs. IE na to. Bitong lantahon ba o mga anak na ba? Paggawas gyud sa doktor, ingon doktor, asam ba na? Dok, ako dok. Isa, dili pa na mga anak, tusiim pa. Kinahanglan mga anak na siya, kanang full na tinsiim. Himo, abi ninyo, dala siya dito sa kanang bitawng, ingon doktor, admit na sa taas, karon kay kanang dextrose bitaw. Pag dextrose, kay katumang dextrose nga botilya. Botilya mo itong sa una. Bugat kistanan. Dala-dala. Ako bitaw, nagsunod-sunod ko sa kong asawa dito. Unya, baklay-baklay. Nagabiin na lang, wapag yun ng anak. Nakaadlaw na lang. Niingon na akong misis, pagkakaadlaw rin bitaw, pang, bangon. Ano man eh? Pang, kasi aron kay kustanan. Dala na ko sa CR. Dala ko sa katong dextrose. Di, padulong siya sa CR. Dito niya sa CR. 5 minutos na lang, wapag yun. Sa pang, kasi aron kay ko, pero wala, parang di ba yun magawas? May gali na tigulang, tigulang. Ay mong misis dong, nasulod lula. Yung siya nga, nagunsa man na. Yung mag-CR do lula, siya basin bata na. Kung gili akong asawa, shh, day. Basin bata na, mabutang niya nas baul. Di ba? Nigawas akong asawa, taon-taon, naday nangagas ka tubig. Ingon na tigulang, dong, ang kanabitawang water bag, hibuto na. Sunod na, bata na. Dagandagan ko dito sa delivery room. Ma'am, ang akong asawa, ma'am ba? Kanang, ingon si Lula, ma'am, na ako no, nibuto nga bag. Ingon ang katawa pa na, unsa man ang bag nga nibuto? Di ba, wala magun may water bag, laki. Niya, dayon, kanang, nangagas, ma'am ba? Dagandagan siya dito, karga akong asawa sa kanabitaw, stretcher, padulong, gisulod sa kanang delivery room. Sulod po kong kapil. Di man patanaw ng bana di ay. Patanaw ta ko, saan pagpanganak ba? Di man patanahon. Murag bastan, gisiuga ng akong asawa niya kadugayan na mayon. Wah!
Wah! Wah! Ah, grabe. Sultihan ta mo. Sa pagpanganak yun, pertin akong lipayag, yatiman ako among anak. Na, mo na siya padula, ang kinamagulangan na mo, si Janjan. Nya, 5 ka tuig milabay. Uy, gitagaan na pagos Ginoo. Usa ka bata nga lalaki, himsog nga bata nga lalaki. Unya, ang kinamanghuran. Mo na ni ako mga anak, 2 ka buok. Mo nang lipay kayong ginikanan, di ba? Sa diha makita niya ang mga anak nga mga buutan. Makita nimo ang imong mga anak nga nagmatinud-anon sa pag-alagad. Ikaw nga ginikanan, malipay kapag ayo. Gani, ingon siya, ang Diyos maugyoy nagpanalangin sa mga kabataan. Ningon ang Ginoo, paria kanako ang mga kabataan ug ayaw sila pagpungi kay ang gigarian sa langit alang usab kanila. Wow! Pagkanindot paghigalag mga kaigsuonan, alang usab kanila. Apan makasusubo mga kaigsuonan, makapanglimbawt ng mga panghitabo sa atong kapanahonan karon nga ikaw ug ako daw dili ka makatuos mga panghitabo. Basaha gali ninyo ang Mateo 24. Mga panghitabo nga nagpadayag nga sa dili pa mobalik si Ginoong Hesus. Manghitabo kini nga mga kaguliyang sa kalibutan. No? Kadungog kamo og ka mga gubat sa nagkainlaing mga dapit, mga nasod, mga hugihong sa gubat. Mga gitawag nato kamatay, gutom, kamatay, mga linog, o kanang mga kalamidad. Tanawa gali ninyo, naglantaw ta sa kanabitawng kana sa imong cellphone, sa YouTube. Grabe mga kalimidad, mga higalag, mga kaigsuunan. O buot pasabot ng pagbalik sa Ginoo, dool na yung kayo. Sa kapanahon niya na, dito ko sa usas mga kanabitawng bikiri sa Valencia. Usas mga bikiri, niya samtang nagpalit ko, na bata nga naghigda. Intawon sa karton. Naghigda siya sa karton. Niya, tapad niya. Naapoy bata, nagbaligya o kanabitawng pako. Pako. Sige, baligya sa pako. Kuya, paliti kong pako, kuya, hangios bata. Tanaw na kong bata, pagkaluoy, gagmay pa kayo tanan. Dong, anong nagsuroy-suroy mo, dong? Siya na maligya, migpako kuya, kay amo ning ipalit og pan. Murag hilapon ni mong dughan, mga higalang makaigsuunan. Sakit kay ka ba? Ginoo, maluoy ka Ginoo. Hatagan lang ito ni mong mga bata. Wow, gyatiman sila. Kung Ginoo, balik na o Diyos. Muning, mubalik bitong Ginoo. Tungod kay nakita as Ginoo nga ang kalibutan nga itong gipuy-an daw nagkaguliyang na, daw sama kini sa usa ka sinina nga kanang dunot na, nga dali nang magisi. Busa ang pangutana. Unsa may saad ni Ginoong Hesus sa iyang katawan? Lagi saad ang Ginoo. Nga nining kalibutan na, ang kasakit, ang mga pag-antos, makita nato sulod sa kalibutan. Naay saad ang Ginoo. Juan 14:1-3 yun siya. Kinahanglan, dili magkagool ang inyong kasing-kasing. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Nag-ingon si Ginoong Hesus. Ingon siya, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga puloy-anan. Ingon siya, kung dili pa ni tinood, dili kunta ka mo sultihan ini. Apan kay tinood ban, sultihan ko ka mo nini. Ingon si Ginoong Hesus, muadto ako og mag-andam og dapit alang kaninyo. Og sa dihang makaandam nako. Wow, pagkanindot. Mga higalag, mga kaigsuunan nga naglantaw karon. Si Ginoong Hesus, tuas sa langit. Nag-andam siya og puloy-anan kanimo nga naglantaw karon. Nag-andam siya og dapit alang kanimo. Giandaman kas Ginoo og ang saad sa Ginoo siya mahuman kog andam. Iyon siya kun akuan makaadto na kog makaandam nagdapit alang kaninyo. Mubalik ako pag-usab og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako at tuaw usab kamo. Wow! Ang unang nagsaad nga mubalik si Jesus. Sa dihang nabanhaw si Ginoong Hesus. Kauban siyang mga apostolis. Nanglakaw sila. Human yun siyang pagkabanhaw. Mga pila ka mga adlaw. Nanglakaw sila dito sa Betani. Sa di pas mukayab si Ginoong Hesus. Ningon si Ginoong Hesus, di madugay. Dili na ko ninyo igkauban. Di na ko ninyo igkauban. Unya, ibilin ko kamo. Panglakaw mo ha. Paglakaw mo. Alang sa akong buluhaton. Sa buluhaton nga kong ipiyal kaninyo.
Unya, sa dihang manglakaw na mo, pa sa di pa gyud mo mulakaw, pabilin sa mo kay dawatan ninyo ang saad sa balaan nga espiritu. Og dayon giampuan ni Jesus, samtang nagampo si Ginoong Hesus, sultihan ta mo mga higalag mga kaigsunan, samtang nagampo siya, nag-anam-anam siya og kayab. Nag-anam, tingali gipataas siya ang kamot. Unya, ang mga disipulo, samtang naglantaw sila, gimingaw sila. Di ba? Inanana ka na bitaw, mag-uban mo. Sila gud nag-uban sila, tulo ka tuig og tunga. Kana bitaw, gikan sa first year, nga tos fourth year, mag-uban mo niya sa pagka fourth year, magbulag-bulag ka mo. Kay, ang uban mo nga to na skolehiyo, ang uban magminyo na, ang uban dili na mga eskwela, unya upat ka tuig, nagkauban mo, adlaw-adlaw. Ang imo bitang bation, muhila ka, guol kay kamingaw kay tanan. Inani ang gibati sa mga apostolis. Ingon sila, Ginoo, Jesus, mauban mi si mo. Ingon si Ginoong Hesus, pabilin mo din suguon mo na ako. Suguon mo na ako. Panlakaw mo, sultiha ang mga katawhan nga, muadto ko, mag-andam og dapit alang kanila. Og sa dihang makaandam na ko, mubalik ko, kuhaon na ko sila. Hilak ang mga disciples, samtang sila nagtutok sa langit. Nagtutok kang Ginoong Hesus nga nagkayab padulong sa langit, sinapwang sa panganod. Abi bitaw ninyo, kalit lang adunay duha ka tawo nga mitungha sa ilang taliwala. Matud pa na sa buhat 1:11, duha ka tawo mitungha sa taliwala. Unya miingon ang mga tawo, miingon ang duha ka tawo nga nagbistig puti, mga taong Galileanhon, nganong nagtutok man kamo sa langit? Kadtong Hesus nga gikuha og mikayab padulong sa langit, mubalik sa samang pagkaagi. Aliman ka? Pirmirong nagsaad nga mubalik si Jesus. Kaduhang nagsaad ang angel. Ginagsaad pa yun ang mga apostolis nga mubalik si Ginoong Hesus. Gisultis daghang mga katawan sa balaang kasulatan nga si Ginoong Hesus mubalik aron pagkuha sa iyahang mga anak, sa iyang mga katawhan nga nangandam dinhi sa kalibutan. Karon kay mobalik man siya, pila man ang makakita ka niya sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Pila ka mata. Pinadayag 1:7. Unya makita si Ginoong Hesus nga mobalik sinapwang sa mga panganod. Uban sa dakong himaya. Og ang tanang mata makakita kaniya, lakip katong nagdughang kaniya. Laliman ka. Katong nagdughang kang Ginoong Hesus, patay na sila. Pero gipakita sila yun nga katong ilang gipanamastamasan dito sa Kalbaryo sa cross, katong ilang gikatawan, katong ilang gikastigo, katong ilang giluan, katong ilang gibutangan og kuruna nga tunukon nga sidihang giduot sa iyahang ulo, midagayday ang dugo. Makita nila, makaingon sila, mauman ang atong gilansang. Magbangutan sila, pero ulahin na ang tanan. Karon, sama sa usa ka kilat, musidlak, mukilab, gikan sa sidlakan, ngadtos kasadpan. Inanapod ang pagbalik sa anak sa tao. Uban sinapwang sa mga panganod, uban sa dakong gahom ug himaya. Matod pas Mateo 24:30. Unya, unay pagbalik sa Ginoo. Kanindot kay no? Mo ni atong gipaabot. Pagbalik sa Ginoo, uban sa mga manulunda, uban sa dakong himaya ug gahom. Og dayon, ingon din siya dinhi. Og dayon, siya, yang saad mo balik, adunay duha ka grupos mga tao nga gipanag-ing sa duha ka mananap. Matod pas Mateo 25:31, 34 ug 41. Siya, pagbalik sa Ginoo, siya daw sama siya sa usa ka iyang tigumon ang mga katawhan sa tibuok kalibutan sa mas usa ka magbalantay nga iyang lahion ang karnero gikan sa kanding. Og ang karnero, moingon siya, sulod kamus ging harian nga akong gitagana kaninyo, sukad pas pagtukod sa kalibutan. Apan sa mga kanding, moingon siya, palayo kamo ngadto sa pagka gihimaraot, ngadto sa pagka hinukman. Duha ka klases mga tao. Ang pangutana, mga pinalangga makaigalaan. Niyan ang panahon na, asa ka ta. Nene, yun sa unsay bation sa mga linuwas. Tubitaong, mga naasa girepresentaran sa karnero. Unsay bation lang anong karnero bitaw? Inani magod. Ang karnero bitaw mga higalag mga kaigsuunan, kana siya lumo ang karnero. Di ba? Ang magbalantay
pag-abri sa turil niya, maglakaw ang magbalantay, ang karnero magsunod. Mano siya? Mano ang karnero magsunod. Hinana day, ang mga anak sa Diyos magsunod kaniya. Pero ang kanding, di ba? Pag-abri ni mo sa turil, kung naipisi, ikaw guyuron. Magdagandagan ang kanding, ikaw magsunod sa kanding. Kuya, okay ni kanding. Unang, abi ninyo, ingon nga mga katawhan sa Diyos, magsunod kita nga matinud-anon sa Ginoo. O niya, dayon, unsay bation na itong mga linuwas, ingon siya, Isaias 25:9, mangambak sila sa kalipay. Muin sila, Ginoo, salamat, niyanag ka. Ikaw ang among gipaabot sa dugay panahon. Nagpaabot kami kanimo, Ginoo. Among giantos ang mga kasakitan. Giantos na mo mga pagsulay. Nagpaabot mi kanimo. Salamat, Ginoo, kay niyanag ka. Wow! Apan ang mga dili andam, sama ni ba? Imagine ni, ikaw ni. Apan ang dili andam, yun siya, ang mga kadagkuan sa yuta pinadayag sa 15. Ang mga kadagkuan, ang mga hari, ang mga prinsipe, ang mga prinsisa, ang mga kadagkuan, yun siya, ang mga kusgan, ang mga taong ulipon, ang mga taong gawasnon, bot pasabot, tanan nga dili andam. Duha ka klase ra yun, pagbalik sino. Duha ka klase, ang andam ug dili andam. Ang dili andam, mutago sila ngadtos mga langob, ngadtos mga bato sa pangpang. Unya moingon sila, pangpang, tabuni mi, kay dili mi makaagwantas pagtan-aw. Nianang nagsingabot, nianang naghayag kayo nga pagbalik niya ng Hesus o kinsa ang makaagwanta, kinsa ang makatindog nianang adlaw. Sultihan tamo mga higalag, mga kaigsuunan, duha ka klases mga tao. Ang andam katong sa Isaias 25:9 moingon, Ginoo, salamat Ginoo, niyanag ka, dalay ko ng imong ngalan Ginoo, salamat sa kaluwasan, ikaw among gipaabot o Dios. Pero ang usa ka pundok sa mga tao, mudagan moingon, pangpang, tapuni mi, dili mi makaagwantas pagtan-aw ni anang nagsingabot. Duha ka klases mga tao, mga pinalangga nga naglantaw karon. Ang pangutana ay kaugalingon. Sa dihang mabalik sa Ginoong Hesus, asa ka ko ni ene nga habig sa mga katawan. Asa ka ko nga pundok sa mga katawan ini. Tagos pangpang, tagos mga langob. Sabi ninyo, unsay mahitabos mga patay nga matarong. Nabi nga matay nga matarong. O gado na Diyos, maabtan nga buhi nga matarong. Ingon siya, 1 Tesalonica 4:16-17, siya, unya, mabati ang singgit o ang mando sa punuan sa mga manlunda o ang trompeta sa Diyos ipagabudyungon. Ipatingog! Unya, ang mga nangamatay din kang Kristo, banhawon pag-una. Wow! No? Banhawon pag-una. Nagalio, gisuportaran kini sa 1 Corinto 15:52, sama kakalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini, inigtingog sa katapusan ang trompeta, kay inigtingog niini ang mga patay, banhawon, aron dili na gyud mamatay. Kato mga matarong, ayun Ginoo, pagmata ka mo. Kaliman ka, mga banhaw, mga usab, pagkanindot kistanan. Yan ang panahon ng mga higalag, mga kaigsuunan. Ako nang ikita ang akong lula nga wala na namatay siya dugay ng panahon. Katong lula nga naghatag kanako o kana bitong balon padulong sa Mountain View kanang wala ko'y kwarta. Wow! Gakso na ko kung lula. Salamat kay la. Ang pagkamatayon sa kong lula, nindot kayo. Namatay siya nga naglingkod sa iyang niyang rocking chair. Nag-ampo siya. Nagpasalamat sa Ginoo, nag-ampo. Namatay siya ngayong edad 102. Wow! Pagkagnindot kayo. Ginoo, salamat kayo. Magkinit anay miyan ang panahona. Unya, og sa diha ang lawas nga madunot, kay Elisa nagdili madunot, pausab ni nga itong lawas. Og ang lawas nga mamatay, kay Elisa nagdili mamatay. Nan matuman na gayud. Ang naisulat nga nag-ingon, ang kamatayon, gilamoy sa kadaugan. Wow! Nabanhaw ang mga matarong. Unya, ingon din siya din nana, muna pagkabanhaw. Unya, 1 Tesalonica 4:17, unya kita nga buhi pa niya ng adlaw. Muna itong pangandoy. Mga higalag, mga kaigsuunan. Muna itong pangandoy. Ngas pagbalik sa Ginoo,
Pagbalik sa Ginoo, kung hiabdan ta nga buhi, wow, mas labing maayo. Pero pinalangga ang makahigalaan. Kung nakita as Ginoo, nga dili ta makaagwantas mga kalisdanan sa mga pagsulay, mga pag-antos ning kalibutana, nindot kayo ang gisulti sa usa ka manalagna sa Dios, si Mrs. Ellen G. White. Labi na kanang libro nga Last Days Events, katapusang mga paghitabo sa kalibutan, iyon siya, ang dili makaagwanta, papahulayon sa Dios sa kamatayon. Wow! Magpahulay nga naay paglaom pagkanindutan, no? Bahalag mamatay, basta naay paglaom. O akong gibasa dito yun siya, daghan sa mga kabataan nga dili makaagwanta, papahulayon sa Dios, maghilak ang ilang ginikanan, pero moingon ang Ginoo, ako silang gipapahulay, magkita ra mo na nang adlaw sa pagpangabanhaw. Wow! Pagkanindot, mga higalag, mga kaigsuunan. Kung mamatay magaling, mamatay ta nga naa sa kiliran sa Dios. Ug dayon manguli ta sa langit nun nga puloy-anan. Maogin ni nakanindot kistanan. Manguli ta sa langit nun nga puloy-anan. Daghan ba ang makiguban sa gingharian sa Dios? Iyon siya, Mateo 8:11. Iyon siya, akong nakita, daghan ang gikan sa sidlakan, gikan sa kasadpan, gikan sa upat, kakanto sa mga yuta. Yun siya, manguli nga to sa langit nun nga puloy-anan. Wow, pagkanindot. Adunay prosesyon padulong sa langit. Adunay dako nga kalipay nga dili kasaysay. Ang mga kanabitawng mga pamilya nga nagkabulag sa kamatayon unya naandam sa pagbalik ni Ginoong Hesus, naay reunion niya ng panahon na kauban sa mga buhi. Wow! Mopanaw ta paingon sa langit nun nga puloy-anan, moagi tas mga kabitunan. Wow! Kanabitawng nagsakay kong eroplano, kanabitawng nakasakay kang eroplano. First time yun ako sakay eroplano. Katong NCMC pa ba? Kanabitawng na nakas mga panganod. No? Una, yun siya, pag uli na to sa langit, gisapwang panganod. Pagkanindot kistanan. O pag-abot na to sa langit nun nga puloy-anan. Sultihan ta mo. Pag-abot na to sa langit nun nga puloy-anan, suluban ta og purong-purong sa himaya. Purong-purong nga bulawan. Unya, ang purong-purong nga bulawan, adunay mga bituon, timaan sa atong mga kalag, hamiling kalag, nga nadala usab nato sa tiilan sa Ginoo. Wow! Di ba? Pagkanindot kay mga higalag, mga kaigsuunan. Unya dayon, ang atong buhaton, mga higalag, mga kaigsuunan, muadto ta, magsuroy-suroy ta, muingon ng Ginoo, sulod kamo sa gingharian nga kung gitagana kaninyo, sukad pas pagtukod sa kalibutan. Wow! Munay atong gilantaw, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Mabitaw ng side by side we stand, no? Waiting God's command. I'll meet you in heaven. We'll sing songs together. Wow! Magkit anay tas langit. Manganta ta. Unya, magsuri-suroy ta dito. Bakasyon ta. Unya, dayon. Nindot kayo. At saka, na mga sinulat si Ellen G. White na i-challenge na mo. No? Pangita ang libro ni Ellen G. White. Early Writings. Pagkanindot. Labi na yun ka ng God's love for His people. Ganindot kistanan. Magkapilan ako na basa-basaha nga chapter. No? Na sa panahon dahil sa atong bakasyon sa langit. Bakasyon man, magsuroy-suroy ta dito. Samas kang inok. Nakita ni Ginang White. Nagsuroy-suroy. Dayon, ingon ni siya. Dayon, maka-adto ta sa, makasuroy ta sa katubitaong gitawag o tubig kinabuhi nga nag-agas gikan sa trono sa Dios nga ang makainom ni ini dili na gyud mamatay. Og dayon makakaunta sa bungas kahoy, sa kahoy kinabuhi nga mamunga og klase-klase nga mga bunga. Wow, pagkanindot kistanan. Unya mo ingon day Ginoo. Sulod kamo sa ginghari, sulod kamo sa balay nga akong giandam kaninyo. Katupit ang pag-ingon ni Ginoong Hesus, dili mag-uol ang inyong kasing-kasing. Usay mag-uol ta nga ni as kalibutan. Pero ingon ng Ginoong Hesus, mag-andam kong balay. Sulod ka mo sa balay nga akong giandam alang
kaninyo. Wow! Karon, ato nang nasayran nga si Jesus mubalik pag-usab. Dili madugay sumala siyang saad. Mubalik siya sa dugay. Sa di madugay sumala siyang saad. Unsa may angay natong buhaton. O natong buhaton, Mateo 24:44. Mangandam mga pinalangga ang mga kaigalaan. Mangandam ta. Amahan, inahan, mga anak, tibok, panimalay. Mangandam ta. Kaysa dili madugay, mubalik si Ginoong Hesus ug kuhaon niya ang tanan ng mga anak niya, mga igsuon nga nangandam. Abi bitaw ninyo, kini ibalik ko ni, kadaghan ko na ni gihatag na sugilanon. Pero pagkutlo lang bitaw og kanang pagtulunan og leksyon ba? Dito mi nagpuyo sa Kilangi niadtong unang panahon. Gamay pa kay ko. O niya, perti ka ignorante yun ako eh. Ignorante kay ko itong panahon na. O niya, ang akong usahay, na ako'y sinina, bitaw, taas bitaw, katong sa amahan. Katong sa amahan ba? Dritso na, way short, way brief. Dagan-dagan. O niya, sa dihang, ingon sinanay nga, Jel, muadto na ta sa Bagong Taas, kay mag-skwila, nakaalipay ka, yes! Muadto na yung Bagong Taas. Niya, pag-abot yun ako sa Bagong Taas, daghan mo kayong sakyanan. Daghan kayong mga sakyanan. Nakakaon kong ice cream. Lami rin kayong ice cream. Kiling. Lami kayo ng ice cream. Unya, tungos ka lami sa ice cream. Kada kaon gina kayo, palitan kong lula. Lami kayo. Lami kayo. Wala ko ice cream sa bukid. May ice cream to sa bukid. Wala. Unya, lisod kayo magbaklay, mga tumba pa mga kaon. Lami kayo ng ice cream. Kuan na kayo siya. Flavor of the road. Kanang kiling. Unya, nangligid na po mga panahon. Kasi kung pamalandong ba, kano saan na po ako kakaog ice cream, no? Kanang nang makakwarta ko. Unya, asan po ko kwarta? Ako huna-huna, makakatulong ko sa balay sa kulula, makakaon yung kog ice cream. Nga, ingon mas nanay, psst, toy, bantay ka, mga to kas balay sa imong lula, ha? Bantay ka, mga to ka nga ikaw ra isa. Dili, maayo, mga to ka, kay moagi kag highway. Diya sa highway, daghan ang mga sakyanan. Naay kidnapper. Maugin na sa una, mga higalang mga kaigsunan. Naay kidnapper. Una yung nanay, kidnapon ka. Ipakaon kas dagko nga mga makina. Maugin ipanghadlok sa mulanay. Ingon na siya nga, unya, kung diya sa highway, naay daghang truck, maligsan ka, lika, bunalan tapag yung ka. Manang di, wag yung nila ka, maligsan ko, bunalan pa ko. Abi ninyo, usta ka buntag niya na. Pastilanan, no? Asa ka o kanang lami gid ikaw ice cream. Suicide bitaw kog bad to baklay nga to sa akong balay sa akong lula. Dayon pag abot ako sentro, sa Bagong Taas, napamantoy ilani nung los, unya naay gasoline station, niya baklay na ako dito. Rafrod pa ko to. Pastilan madungkam yun ako igos nanay. Bantay ka lang. Pagkahibalo gali ko, nga nihadto kas balay sa imong lula, bunalan tagyod ka. Munang niya, maligsan, mabunalan, mastilan, lisod kayo. Munang, sa duol-duol na ko bitaw, katong balay lang mamanatin, mato yung mga silingan ni Lula. Balay ni mamanatin, ilang titong, ilang ati Lourdes, ilang balakid, katong dito na pita. Uy, naamay kanal. Basta lang nauna ako, basta lang maligsan ko, mabunalan pag yung nanay. Parang di ko maligsan, naamay kanal. Di agi bitaw ko sa kanal. Abi ninyo, wag yung trucks kanal. Wag yung trucks kanal. Napakabot ako sa kululay ko siya. Ako ito! Ganong ni ganhiman ka. Kinsa may nagsugo si mo? Gisugo kong nanay la. Sa may gisugo si mo ha? Kuan la, kanang mangayod na siya kwarta la kay ipalit og utan. Bright kay kano? Iyon si Lula ka. Imo na yung nanay niya ni. Ay, si nanay lang, nanlaba. Munang di siya kaanhe, kay nanlaba siya. Laliwat ka. Bright kayo. Iyon sila. Sige. At sa kadri, murag, gistabos mo ito. Bagsikos tabos mo ito, gihatag sa kuha. Isa sa may isagol sa isabak. Wala lala. Abipitaw ninyo. Gipadadaan ko sa kong lula o kana bitawng manok nga giadobo nga Bisaya. Lami kay mo adobo sa lulog Bisaya. Kana bitawng manok kung magchapa na, kung mag-ihaw kanang hiwa-hiwaon, butangan asin, butangan sa kalha, unya pakupsan, butangan dag uwil, nya tuyo kanang kuano na siya, ukay-ukayon. Sig ukay-ukay, hangtod.
Mapula-pula ng manok nga kanang bitaw mga yampaa, kana katong ipagtagod-tagod kapag kaon bitaw. Alamian naman yung kaistanan. Unya, napay, dinurado nga bugas. Stilan, pagkalamian yung kaistanan. Isulula, kanadong, isubak na ha. Bilan ninyo, mo na to. Engko, sige, isubak na la. Isubak na muna la. Gikuha ang silupin, gisulod silupin. Unya, dayon. Siya, magamping ka nga, di ka maligsan. Ola, salamat yung kaila. Lakaw na ko. Parang di hapong maligsan. Subay hapong kus kanal. Subay hapong kus kanal niya. Pagkaduol-duol na dito sa intro, sasaka na po ko pa. Kaya, naday, kiling. Ay, ice cream. Lami kayo. Ice cream. Kao, nag-ice cream. Kanabitang, kanang gikon. Lami kayo. Lamig kayo! Bata pa ka! Pagkahuman bitaw, sa dihang nahurot ng ice cream, nahurot na po akong kwarta, pauli na ko sa balay. Karon kaya nga mong balay, muagi man ko og kanang sapa. Yan daladala ko atong katong adubong manok, mabunalan kung nanay pag-abot sa balay. Din kay kanana, makatugan ko. Ay, may sapa, maagi magsapa, ilabay na ko sapa. Lupad daw manok. Nawa lang. Dahil, unto na ulit, dito mas nanay. Siya, nanay, Jel, alere Jel, maniodto na ta. Niodto mi. Ako tayong sudan, sultihan na mo sa sudan. Kwan, kanang, ginamos. Ginamos sa sudan. O niya, dayon, kumana magpaniodto. Ipatulog ng nanay. Niya, dayon. Ang anak ko anticipate pagkahapon, alas 4 sa hapon, na nagbaklay nga tigulang. Nagkaangkaang ang tigulang. Day! Marika, day! Hala, si Lula? Ikaw na si Lula. Day! Nanong gisugo ni mong bata dito sa balay ganina? Wala. Yung nanay, ma, wala man ako gisugo, ma. Nihadto di ay. Siya na, dito. Ako galitong gitagaag kwarta. Kay magpalit daw mong utan. Day, unsay sudan, nakaunin niyo tong manok. Si nanay, wala man, ma. At ginamos, ganyan mong sudan kanina, ma. Ikaw na si Lula, naasa na ikatong ibutang ni Jill. Tawag din kong nanay. Jill! Sabi na niya, layo pa kayo mga higalang makaigsunan. Naghilak na ko. Naghilak na ko. Wapa ko na bunalan. Naghilak na ko. Kaya men lang, gamay-gamay lang ang bunal ba. Ulaw kay nanay. Namakak na ikaningan to na ikanito ni ay. Unya, ingon si Lula. Unya dong, asa man tong manok dong. Akong ginpadala si mga katong adobong manok. Sige kong hilak. Awa. Ingon si nanay. Pakaulaw lang yung kang bataa ka. Hilak po si nanay. Nya, nagkuha din si nanay og bayabas. Pero dili bunga kanang sanga. Sanga sa bayabas. Unya, pagkuha ni nanay, gipatindog ko atubangan ni Lula. Bunalan pa kong nanay, sig bunal. Nay, pasayloan ko, nay. Di na yung kumusap, nay. Pasayloan ko, nay. Di na yung kumusap. Si bunal, si nanay na. Ay, di na lagi yung kumusap, nay. Pasayloan ko, nay. Ingon si Lula, ako'y bunal, nay. Kaya ako'y gibakakan. Amin niya mga higalang mga kaigsunan. Gikuha ni Lula ang bunal. Niya, nagtindog ko na, yung si Lula, dong, ano, namakakmang ka, dong? Kung nangayo lang din unta ka, sinigilak po si Lula, nangayo lang din unta ka, gamay naman ang kwarta, yun sa mantunin mo. Niya ako, wadi na yung kabuti ko. Yung si Lula, sunod dong, di ba makaka, mas maayo pag mangayo. Niya, bunal niya, yapak, pag bunal, ang gibunalan, ang yuta. Ang yuta, ang gibunalan niya. Pag bunal, gisa ko, grabe ka na ako kahilak. Niya, kargan, si bunal ni Lula sa yuta. Si bunalan ni Lula ang yuta. Nanong namakakbaga, nangayo lang uta ka. Nga, sige niya bunalan, kanugayan bitaw, kanang nagkuhan ko. Ingon ni si Lula, day, dong, kanang undang naghilak dong. Day, dili mayong mag-inana ang bata day kay magsakit ang dughan. Nakadungog mo ko. Oy, okay na. Amin na dito, nisamot ko. Iyon si
Lula ka, day, ayaw na day. Hapuhap ng lula na akong likod. Paim ng tubig, day, paim ng tubig. Hilom na. Laliman ka. Dayon, igo si Lula. Day, padulong sa mga sangit-ngit, day, mauli na ko, day. Abi ninyo, nilakaw na si Lula at layo. Si nanay, iguyod kong nanay, oy. Guyod kong nanay. Saka ni taas! Dala ko dun sa taas. Guyod ko. Nagsigong hilak. Unsa man, day? Magbunal ta kotro! Nalimang ka? Napay part 2. Nabunalan ko si Kaduha, oy. Gigapos magyug ko sa lamisa, kanang tiil sa lamisa. Ni ako manghod, giguyod din ako manghod. Ingon ako manghod. Noy, kaluoy ni mo, noy. Noy, sunod, noy. Ay na, laging pamakak. Naguyod siyang bangko, bitaw, gipahigda ko niya. Ano, ay na, pamakak in taon, noy. Niya, may gawa siya ningon, mga makakaon kay kag ice cream, noy. Pamilin pod. Ang akong di malimtan, mga higalag, mga kaigsuunan. Mauni. Human ko, pawasan sa gapos. Lima ka? Nanihapon mi. Human, nanihapon mi? Sultihan ta mo. Nag-worship mi. Si nanay. Nag-worship mi. Pag-worship na mo. Dini, samtang nag-worship mi, abibitan ninyo, naghilak si nanay. Gakos kong nanay. Si nanay. Ikaw akong kinamagulangan nga anak. Ikaw akong kinamagulangan nga anak. Ikaw ang ihimplo sa imong manghod. Ganong napagkakmagka. Kaabing hilak po na ako. Ako na, pasaylo ako na. Pero sultihan tamo. Nag-ampo si nanay. Para ka na mo. Di na ako ni malimtan nga experiences kinabuhi. Nag-ampo si nanay para ka na mo. Sa ako manghod, nagluhod si nanay. Gigakusming duha sa ako manghod. Naghilak akong nanay. Naghinilakay mi. Nangayo kong pasaylo. O ang usap pa yun, kadili na ko malimtan. Mga higalag, mga kaiksuunan. Mga tunga-tunga sa gabi. Mga alas 12 or alauna. Akong nakitaan, akong pinalangga ngayon. Nagluho dito sa among tiilan. Naghilak nga unta kining mga anak nga gipiyal niya. Gipiyal sa Ginoo. Mahimong mga buutan nga mga anak maandam sa pagbalik sa Ginoo. No? Pagkanindot mga higalag mga kaigsuunan, kay nindot ka sa pagbalik sa Diyos. Pwede nga ito nindot ka pagbalik sa Diyos. Amahan, inahan, mga kabataan, mangulikta sa langit ng puluyanan. Mingaw ang langit. Kung usas mimbros pa ni Malay, wala dito. Mingaw. Nang ining ka, gabion mga pinalangga mga kaigsuunan. Mao ni atong handom, mas pagbalik ni Ginoong Hesus. Manguli tang tanan sa langit nun nga puluyanan. Amahan, inahan, mga kabataan. Gihagyon akong tanan sa pagdukos itong ulo, alang sa pagampo. Magampo ta. Amahan namo nga nasging harian sa mga langit. Ang among kasing-kasing, o Diyos, punos kalipay. Kanining kagabion, niya kami, nagapamalandong sa imong dakong gugmas matag-o sa kanamo. Ang kalibutan nga mong gipuy-an, o Diyos, nagkaanam na kinig kagidlay. Ang mga panghitabo, nagpadayag nga duol na ikaw mubalik, o kinahanglan kaming tanan mga dam. Ginoo, mingaw kung usa sa among membros panimalay, wala dito. Mingaw kung mga ginikanan lang tua, pero ang mga anak wala. Mingaw kung mga anak tua, pero ang mga ginikanan nga nagpangabudlay wala. Apan ang usa ka langit, malipayon, tibuok panimalay, tuwas langit ito na pulian. Hinaot Ginoo kining among pagtulunan, nga among gisaysay ning kagabion. Mutuhop kasing-kasing sa miminaw. Mutuhop sa unahuna, magagitip kini o Diyos. Uban sa grasya o panalangin sa Diyos, magalig-on kami sa pag-alagad ng katapusan ng panahon. Ang gugma sa Diyos nga mahan, ang kalinaw pinagikang Ginoong Hesus, pakiguban sa balaan nga spiritu, pagbantay sa balang lunda, among mabatnan, gikan karon hangtod sa pagbalik ni Jesus. Kini mong gihangyo, tungod lang sa balangalan sa panluluwas. Amen.